mao nga ang usa nga talento nato kanang pagkahimantayon. Ngano man lapos-lapos man ang mata mga kaeksyon na may mo bantay, di ba? Okay. Now, ngano nga nga akong pagkamistis sa katsila na yung mamanani? Akong gingon ninyo, akong lolo Francisco Serrano, 6'10". Siya'y pinakataas sa among dapit. Pero ambot na unsa man unsa, pagkadaghang babae sa among dapit, ang akong mang lula mo yung ipangasawa, nga nga akong lula, tagahawak ni Francisco, na tanawa ko karon. Pero magpasalamat mo nga sa ako kong lula ni Liwat. Kay kung niliwat ko sa akong lolo, walay Pastor Serrano, basketball player ko mga kaeksunan. Di ba? Ato na lang bawion kayo sa akin, mauro naging ato kahimtang. Di ba? Sunod, kung pananglit ni taas ko, unya guwapo, pareha sa akong lolo, walay Pastor Serrano, Actor Wendell Serrano mga kaeksunan. Muna pasalamat mo ba na ko mga kaeksunan. Pero tanawa, nagminyo mini Messi Serrano, o onya nanganak mi og tulo. Imong makita nga among anak nga lalaki na diha ligula ang pagka mistiso pag adto ni Juvi mga kaigsunan Espinido dito sa Amerika, dito siya nagpuyo. Morning nga nagpapicture among anak o ang among umagat, so inyong makita nga ni-improve na ang among kaliwatan. Sa diha ng among anak nanganak, mga kaigsoonan, 6-footer ang among apo. Ha? 6-footer. Kana? Varsity player sa Ateneo de Davao. Ha? 6-footer na sila. Asa man ang maliwat? Gika na ako. Kay may dugo mang kongkat sila. Ha? Ingon niya na ang prinsipyo sa kaliwatan. So nga ulitaw na ni sila o tanawan eh mga kaigsunan, nalipay ko kay ang among kinamagulangan ng apo kini muminyo ay siguro niining Marso. Gahin namin am naku kay gusto kumutan og apo sa tuhod mga kaigsunan. Murong yun atong kalipay. So nana ang kaliwatan, di na ni magkigbulag ka na to. Muna importante ang kaliwatan. Nagilong si Mao Tse-tung, revolutionists are not born, they are made. Walay revolutionista nga nataw kung dili imong himuuna siya nga revolutionista. Therefore, ang buotan nga bata wala mataw kung dili imo nang gihimo nga buotan. Sa unsang paagi nga ang bata mahimong buotan, maayong kaliwatan. Sunod, maayo ang imong palibot. Sunod, maayo ang imong pagbansay, balay, simbahan o iskwilan. Maunay muhimo nga buutan nga bata. Busa, kita ang mga Adventist, di na tamagamit anang pulong born Adventist. Walay born Adventist na to ay. Nangataw-taw at ay relihiyon. Wapat ay buot. Ang ato lang mao, Adventists are not born, they are made. They are made. So tanawa ang loyalty sa bata. Pagkataw sa bata sa di pa mag-eskwela, asang iyang loyalty? Papag mama. Magsugod na ganing eskwela ang bata, ang loyalty sa bata to sa teacher. Busa kamong mga teachers, gusto na ko rin isulti ka ninyo, ayuhag yun ang inyong influence. Bisan ka ng inyong English pronunciation, ayuhan ninyo, kay kung gay ang inyong English pronunciation, ang among anak dili madawat sa call center. Oh. Kay da ko mo mag-influensya. Ang among apo sa Amerika, bisag usab sugo, di yun masugo. Kanuna na sa iPad. Pag-eskoy lang kinder, na tingalang inahan, nitong-tong og bangko, ng hugas og plato. Ningon ang inan, hey, good job. That's good. Ningon ang bata, ma'am, my teacher told us in the class that we have to help our mom in the kitchen. Tanawa, subuhon sana, di mo to. Pero gisultas, maestra, di to. Dako mong influensya, mga teachers. Ha?
na kumong influensya mga teachers. Okay, sunod. Pag high school sa bata, ang iyang influensya tuwa sa barkada. Kung di na mo kay balo, ugo sa inyong ibuat sa inyong anak, kahit dito na sila magchika-chika sa barkada. Pagka-college, sense of independence. Imong istoryahan, kung sa itubag sa inyong anak na college, ma, muratag batang gamay, college na ba ako? Oh, di na nanin mo maistoryahan. Pagkaminyo, ang loyalty, tuwa sa banag asawa. Ako nang gidala kaninyo, kaya gusto na kong encourage kaninyo. I'm speaking to my own church, the Seventh-day Adventist. Therefore, Adventist values must be reinforced by Adventist education. Sa inyong simbahan, kung na mo iskulan, mao gihapon ang inyong iskulan, makadukang kini sa pagbansay sa atong mga kabataan. Nalipay ko nga din sa mga guhi na ay Adventist Elementary School. Apan luyo sa kalipay na ako'y problema kay dili ang tanang Adventist nga ginikanan nagpa-eskwela sa atong eskwela. Mas dagan ang dili Adventist nagpa-eskwela. Kusog mahalin ang produkto sa dili Adventist, di mahalin ang atong produkto sa kauban ng atong Adventist. Why? I cannot understand that. I cannot understand. Huh? I am dreaming. Damgo na lang ng ako, kaya wala naman ko sa position. Nag-retire naman ko. I am dreaming that the Adventist Elementary School of Mangagoy will be back to the management of Northeastern Mindanao Mission. I am dreaming for that. I am dreaming. Okay. Ano ay bata nga nag-eskwela sa eskwelahan sa Adventista sa Kalumpang Seventh-day Adventist Church Elementary School sa Ginsan? Ang ngalan niya si Kim Ross. Kini si Kim Ross, grade 1 pa ngayon sa grade 4. Pero, for whatever reason, namalhin sila sa Digos. Naputol ang connection niya sa Adventist niya eskwelahan. Naputol. By the way, si Kim Ross belong to a well-off family. Sapian sila na pamilya. Mga fishing boat, wholesaler sa Ginsan o mga isda. Dako nga compound, daghan o mga kaliwatan sila. So among ka-interview si Kim Ross mga kaigsunan, kaya nakaadto mga yun ni Mrs. Serrano, akong nakuha ang istorya. Pagbali nilang Digos, pagkadalaga niya, namalik sila o Ginsan. Pagbali niya ang Ginsan, marap kag-asa na gato, nibalik na to sa Seventh-day Adventist Church because he loved so much sa mga iskulahan o sa simbahan. Eventually, nagpabaptize siya. Wala na, didi sa ginikanan, kay dalaga naman siya. Pagkauman ni Ana, nakikistora si Kim Ross sa iyang papag mama, lolo, lola, nga pwede ba magdala kong liman? Aro mag-istorya ta? Gipaad to, nag-istorya, nag-iskot ang Biblia, eventually nag-decide ang whole clan, pagkadaghan, o membro sa ilang clan. Magpabaptize na sila. Pero ang problema nila, ang iyang lolo, dili gusto nga mag-una, kay gusto nga magdungan sila. Dili mabautismo ng lolo, kay may duha ka problema ngayang gitubang. One, tag-iya o buwangan sa kalumpang. Alang-alang, Adventista niya, ikaw mo'y tag-iya buwangan. O ang buwangan mo earn o 500,000 pesos a month. So, ingon ang lolo, sulbada, ibaligya ko na. Ingon ang lola, mabaligya na, pero naka ikadawang problema, ambot o masulbad pa na nimo. Usahan nimo pagpabaptize na nama kay tulo kakabit. Mga bana, tanong mo na ko, murag nang dumo na dayon mo. Tulo kakabit, unsama nimo na. Ingon ang lolo, biyaan ko na. Nabiyaan ang kabit. Ang problema, ang buwangan, wa maging mahalin. Eh, mahal ba yan? Balokag ang sige buwat sa lolo. Gitawag niya ang iyang handler. Kana ba ang pagkaon ng mga manok na hiniktan? O tig-ariglar sa buwangan? Na doon, gamay ka pa din na kasabalay buotan mangyod ka. Mga to taga-bugado, kaya maging mutag-dokumento. Ingon ang handler, sir, masamayat mo sala. Ato lang ta.
pagadto sa abogado nagiyon ng loro. Attorney, buhati mo dokumento, deed of donation nga ang buwangan akong i-donate ni ng akong handler. Eventually, nagpapaptize sila. Nagsugod sila o pamilya lang. Dugay-dugay nitubo og 30 kabuk membro. Pag-adto namo ni Mrs. Serrano, nag-celebrate og ikawalo ka tuig nga anibersaryo sa ilang simbahan. Ang lulo niya nag-imon, magtukog kog simbahan, ayaw mag-amot kay dako kog utang sa Ginoo. Malas na matay siya wa mahuman ang simbahan. Apag pag-adto namo, nahuman na ang interior mga kaigsyonan. Balong mo pila ang membro? 300 kabuok ang membro ini na simbahan. It started with a little girl, Kim Ross. Ang eskwelahan, mga kaigsyonan, importante sa inyong mga anak, importante po sa among mga anak. Huh? School can make a person. Ako among panasigot. Subayan ninyo ng mga tao na sigig daladalag placard sa Manila. Sigig at copy ni Duterte. Subayan ninyo og asa sila gikan ng eskwelahan. Nahibalo mo og asa gikan. Eskwelahan pa sa gobyerno, libre pag-tuition, o niya ang giaway ang gobyerno. Muna hindi na ito masabtan. Ha? School make a person. Sa Ironmanis Academy sa Kuching, Malaysia, dito mi ni Mrs. Serrano kay nagkandak kami o Love That Binds for 2 weeks o ba namo ang Hope Channel. Gidala mi sa atong church elder sa academy. Pag-adto namo sa academy, pagkadako ng mga building, administration building, 3-story building, mga dormitories, pagkamayo kayo. Pero pag-adto namo, ang nag-operate na lang, primary grades na lang. Close ang academy. Nangutana ko sa maong nagdala na mo. Kaya nagtanaw ko sa eskwelahan, grabe, mitulo ang akong luha nga naghilak. Kaya ang mga bintana, mga balago na mo inikat-kat. Ang sagbot, taga-tuhot, taga-hawak. Kasagbutan na ang eskwelahan. Inko, brother, nanong ngayon manani sa Pastor Paminaw. Sikat ni nga eskwelahan sa tibok estado sa among dapit. Sikat ni mga anak sa mga taga-gobyerno, mga sapian, diri na nag-eskwela. Mga Adventist, diri na nag-eskwela. Dream sa mga ginikanan na diri gyud sila maka-eskwela. Kaya muna yung pinakasikat sa Sarawak State sa Malaysia. Kung karon manong naingman ani. Katong panahon na pastor, lisod pa ang ekonomiya sa Malaysia. Lisod. Muna nga ang may mga kwarta, diri nagpa-eskwela sa Ironmanis Academy. Kay ang eskwela sa gobyerno, walay ayaw. Pero niabot ang panahon, nga ang gobyerno sa Malaysia, may asenso. Pag-asenso, nagtukod ng mga building dagko, dayon. Ingon niya, Pastor Paminaw, kung naapa ba magpa-eskwela sa Ironmanis Academy, libre ang tuition sa eskwelahan, Payos College. Libre ang school supplies. Libre ang textbook. Libre ang school bus. Libre ang snack, buntag o hapon. Libre pa rin ito, Pastor, kinsapay mo pa eskwela sa Ironmanis Academy. Karon, nagapadulong na tanyana, nganuman. Ang bell, mga kaigsyonan ng Presidente Duterte. Libot-libot mangyod namo ning Pilipinas, eksyon drive. Makita ninyo ang bell. And this bell is good, but kung dili ta careful, masyat down ang atong eskwelahan. Grabe ang bell doy. O kana, kung saan mo nagkompetensya, nga si Duterte masukuman o mahuman ang building, ang atong eskwelahan, mahuman ra na tanan, inigbalik na sa Ginoo. Bisag pintang, maghisod ta. Ha? Karon, kini may atong diatubang, kanaba, free tuition approved. Basta mo eskwela ka sa gobyerno na college o university.
o ang atong Mountain View College sa Valencia City napiktuhan karon tungod ni ini nga programa sa atong presidente. Kaya ang cafeteria kani ato nga tag 30 ka buok estudyante nga self-supporting nga magtrabaho karon 7 na lang. Ang lawn, ang grounds kani ato daghan self-supporting karon wala na estudyante, mga taga barangay palibot mo ni casual nga nagtrabaho. Iunini ang tananaw na hinahinay nga kita na affected while we're happy ang gobyerno mag-provide. But the thing is, sa gobyerno mga kaigsoonan, wala na connection sa atong religious na kalihukan. All academics. So, ang atong pangutana, how can Christian education survive under this administration? Istoryahan ka mo. Sa director pa ko sa union, ako'y nagdala ng ESI, organization kini sa mga Adventist na mga businessmen o professionals. Niya to me o Jakarta. Ang meeting place layo. So nagpakyaw may bus kadlaon. Mga alas 2, alas 3 kadlaon, pakyaw may bus. Nagbiyahe na. Pagka na city sa buntag ng mata ng akong delegado, Sir, pamahaw na, gutom. Akong gi-kuhit ang driver. Di magkasabot ang driver o English. Friend. E ko unahan ko no. Pailo ba mga tao? Pagkalasotso, reklamo ng akong delegado. Pastor, gutom na. Friend. Unahan ko no. Sa ba nang unahan, Pastor? Ganiha raman eh. Sultihan ta mo. Bisan o unsa ang tao kasapian o gidukado, basta gutom, mawada grado mga kaedsunan. Pag alas 9 na, di na mamutang, grabe na, kumbati na pa, Sir! Saan naman eh? Friend, liko dahil sa pastiglan na kong restaurant, mga kaedsunan, murang nakakita, may o langit. Mutindog itong dunga na mong delikado, wala na yung makagi sa tunga. Iko panglingkod mo, kaya nyo tagkagawa sa ane. Pardon. Pagkaraog yung blitsog yung dan nga sa restaurant, pagkaon pa imo nga naa diha, kipamutang. Ang problema, way tao, pulos na pagkaon. Pasoron sa mani. Kusige lang, kaya dito sa tumoy, naarating alay cashier or cashier. Okay? Sige. Akin yung mga turista po nga dudaginot, mas kahiwa, gulay gamay, luto, naglinya na dito sa tumoy, wa magyo cashier. Nakakita kong babae, kay kutom sa akong kamayon, manago, kay way English. Oh. So nanay babae nga ni Anton ako, dakong pahiyong ako kini, makain English na gini. Yes sir, anything? Kuya, how much? And siya, no money? Ano pag yung pagkasulat, no money? Oh, no money? No, we have money. No. Sige siya sulti Indonesia, hindi ko kasabot. Nidagan siya, nagkuhag lang yung babae. Iko kini, itingali na sa English. Ano? Sir? Yes? Anything, sir? Yeah. How much is this? Sa no money? No money, gihapon ang ikadong babae. Tell us what is that no money. Siya, tanawag yung usan yung English. You buy ticket bus? Yeah. Food ticket. Ah, huwag pa ko kasabot. Ingon niya, you buy ticket bus? Yes. Food, huwag yun mayo ka-pronounce, food, pray. Pray. Ingon na akong delegado, ah, hasta pag-ampo, tugloan pa ta? Oh, pray. Siya akong gidecipher ko, ah, pagpalit na itong ticket sa bus, apil ng kaon eh, busang pagkaon, free. Pagkadungog sa akong delegado nga free ng pagkaon, balong mo blawang sa, namalik dito sa kanan gihapbo ang tanan hapit ni ko kakaon mga kaigsoon ato nimbantayan kay ang mupatay sa private Christian school ang programa sa gobyerno na pray muna yung mupatay mga kaigsoon ha? So karon gusto na ako isulti ka ninyo na sa matag kinabuhi na ito han mi dabu
ako aduna ko isulti kanina. May mga missing link sa akong life. Wala ko makaiskwila dayon pagkapastor. Nakaiskwila ko pagkapastor, minyo na minimisi si Rano, grade 1 na ang among anak ni nakimanguanan. Nalangan ko sa akong kinabuhi. Daghang cruising sa kinabuhi nga akong naagihan, nga masaag ko, asa ko muguha para sa mayong adalan. Wa ko makatilaw sa Crystal School. Except sa pagkuha nako sa kurso na pagkapastor. Pero I only spent 2 years sa Mountain View College. Kaya na ako mga subject sa lain na university na credited. So pag elementary na ako, public. So may makuha na itong among maestras public, maglisod po in English. Huh? Sa nang karang yung lecture sa English, na yung mga picture niya. Yun. Class, listen. This is the father. This is the mother. Ang sama na nimo. Napay among kantang paborito, wa ko kasabot. Anaon na namo. Guabas aray. Guabas aray. Damaya sang one day. Amin na ko sa pagiging kata. Pagbasa na ko nga nakisabot-sabot ako ng English, ano maday? Guabas are ripe. Damaya sang one day. Na kami kay Waibo Otip, guabas aray, damaya sang one day. Na akos public nag-eskwila. Pag high school na ako, sa Davao City ko nag-eskwila. Private, but not Christian school. Towards my graduation, nag-lead out kong strike sa Tibok High School. And I was almost suspended. Pagbalik na kong Cebu, kaya dito ko nag-eskwila. Dito ko na unlod sa pagtulunan ni Mao Tse-tung. Ako rin sorte ko. Ay, balo ko na edaghan dire. Ay, alam mo, lihok diha. Kaya wala tayo problema. Diha ko na unlod sa pagtulunan ni Mao Tse-tung. Didulot sa ako unod o bukog ang doktrina ni Ana na kalihukan. Na ako sa gitawag o legal front. So, di walay delikado sa gobyerno kay legal man. Mauni, ang akong gituhok sa pag-eskwila na ko Cebu. Og nagplano na ko na di kumutiwa sa eskwila kay musaka na kong bukid kay mupasa na kong pusil. Mauna di akong plano. Pero ang Diyos na ay plano na dili mo yung plano. Noon sa mangyot, na dili mangyot ko seryos sa mga gugma-gugma. Di kayo ko seryos. Pero naamag ko classmate sa chemistry. Kay medical technology man ang akong kukuha. So daghan man ang chemistry ng subject. Ako ang leader sa grupo, timpla-timpla o chemical, kay nangitag chemical reaction. Unya, naamag ko classmate nga, usay magkatagbo among mga mata. Murag mahulos man ang among mata o magtinanaway. Nagiganahan po ko niya, ambot niya o giganahan po. Pero na'y panong magkatagbo among mata, murag malumong man kayo ang among mga mata. Nipitik man yun, wa ko makakita ang chemical reaction, emotional reaction man. Busa, isurti na to ang among love story, nagminyo minimisi si Rano. Kutubradya ang among love story, ha? Dila na mo na padakaan kay. Di mo sugot akong asawa nga, ipaluag-luag pag yun. Huwag ako mong sertihan, si Mrs. Cirano gigamit sa Diyos sa pagluwas dako sa pagsakag bukid sa pagpasang pusil. Apan bisan pa niya ito, wala mawala ang maong pagtulungan. Nag-eskwila ko sa Mountain View College, naagihapon ko niya. Na-pastor na ko, naapagihapon ko niya. Na-chairman ako sa Theology Department sa Mountain View College, naapagihapon ko niya. Pagka-presidente na ako sa Davao Mission, diya ako, daw sab ang dagan sa akong kinabuhi. Kaya may suod na akong nahiga na nga may add ko dito ngayon, Pastor. Ni ako tungkol kay ako nakaila ni mo. Ikaw, kay balokong nakaila ko. Kanako. Kanya kong saman. Imo kong pahawaon rin, mag-away ta. Sa dili. Pamalandunga. Kung dinhi ka madakpi sa imong opisina, unsa ang kaulawan sa Seventh Adventist Church. Kana mo niturisok sa akong ulo, mga kaigsunan. Sa diyan na mula kao na siya, ayaw sa glakaw kay mag-ampo tayo siya, Pastor, ayaw kong ampo eh, kay ikaw mo'y nanginalag-ampo, mangluhot at ako'y mag-ampo.
na ungaw ko sa akong kagulingon. Gikan ni adto mga kaigsoonan, ni hinahinay kong atras. Og ako mong sortian, kini nga kalihukan, walay problema, basta di lang ni mudauton ang organisasyon. Muna nga ako, never nga mudaot ko. At ako mong sortian, I was there for so many years. Mga kining akong libro nga gisulat, kasaysayan sa akong kinabuhi. The ups and downs sa akong kinabuhi. Sa kalisod sa akong pag-eskwela, self-supporting ko. 7 years nga houseboy ko sa akong amo nga lisod kayo sabton. Pero nagpailob lagi ko. 7 years houseboy ko. Di lang ko ninyo mailang karong kinakabarong namangod ko. Pero kung iatras na ako ang akong kinabuhi, through this book, I'd like to encourage you, ang inyong mga anak, pabasahan ni. Kaya na ako'y kapsyon nga naging ko. It is not important where you came from. It is important where you are going. Di lang importante ang disa tagikan. Ang importante ang asa tapadulong. Og nalipay ko, tungod kay adunay mga reaksyon sa mga nagpakapalit ni na libro. Okay? So this is the Anthill Hill na libro, biographical, inspirational, motivational. Ang editor ni nga libro mao si Dr. Jonathan Katoliko. Og ang publisher mao ang Philippine Publishing House. So ni ay mga feedback nga gusto nako i-share kaninyo. Si Janilyn Sumatra taga Butuan, nga karon mao ay presidente sa Adventist Medical Center Valencia, babae. Nagpadala nako og message after ngayang nabasa ang sulat. Big amen, Pastor. In my very, very busy days, at last I have finished the Anthill book now. Oh, mixed feelings, with heart throbbing, up and down, with a lot of emotional moments. Hope a lot of pastors would read the whole through. Naapay, bago yun nga akong nadawat, tagamangagoy gini. Nananghid yun kung akong gamiton ang iyang comment. Okay? Nai-comment ni Ma'am Glory Faye Lee. I hope na siya, nananghi naman ko ni mo, ma'am, so, ako nang ipapilit niya, ha? Okay, naging yun din eh. Good morning, ma'am. Glory Faye J. Lim, o Mangagoy Adventist Elementary School. Praise God. Kaayo ang tambal. So, nakakuha siya itong tambal. And, so with the true to life story of Pastor, hapit na mahuman sa ako, husband, o basa, were very much blessed of the experiencing pastor's journey through reading his book. I am even encouraging him to promote the products and so with the book, especially to his colleagues ng mga Adventists para makabenefit sila sa amupod na benefits. Not only for one aspect of our lives, but for all the aspects of we have. Most importantly, the spiritual aspect. He told me that he must finish read the book first before he will promote it to others. For it is our great desire and joy to share it to others the things that can glorify God. Ganyang buntag na kadawat ang text sa akong asawa na nahuman ang kunugbasa si Ambana. Mga kagala, mga kaigsunan, di man is pabor-pabor, pero daghan naman yung nakabasa o nalipay ko, positive ang ilang pagdawat. So, ubani ini karong hapon di sa takarong magtresak unyang hapon tapos sa atong programa muduol mo ni Mrs. Serrano og ayaw mo kalimot labi na sa atong mga kaubanan the Happy Family Seminar. Sa seminar yan gusto mo nga magpadayon mo inyong seminar mas dagat topiko ni kaysa atong na-cover og sa atong mga Adventist, why don't every church must have this para sa ilang care group. Audio video binisaya. Ako mao'y speaker. Dito ni Cagayan himo nga seminar ug ang nag-cover dire Hope Channel. Munang maayo kayo ang iyang production. So dire na panahon mga kaigsoonan. Ako magaingon kaninyo nga ang atong mga anak sentro sa atake sa lawan. Apang pinaagi sa atong pag-ampig kanila. Kaliwatan, palibot, pagbansay, ug sa atong eskwelahan. At kung ipadasig, lastly, sa atong mga kaigsoonan, mga agoy,
ayaw ninyo pasagdahin ang ginikanan lang nga nagpa-eskwela, more makasuportar sa atong eskwela. Kung ang tanang mga kaigsoonan sa mga goy, maghimo og usa ka fund og kini i-sponsor sa mga labing nanginahanglan na di makapaiskwela sa atong eskwelahan, nagtuo ko ng atong eskwelahan mutubo. Tanaw ninyo sa inyong palibot. Mga kauban nato si Ban, mga higala nato na dili mga kauban ng si Ban, tanaw ninyo ang dunay panginahanglan, and let the church sponsor their going to the Adventist Mangagoy Elementary School. Ayaw mong kalimot sa pagtapos. Nagingon si Ellen G. White, ang tinamod nga magsusulat sa Seventh Adventist Church, nga ang mga kaigsunan og simbahan maghimo og pundo arong itabang sa mga anak nga dili makaiskwela sa atong tungan. Suportahin ninyo ang atong Mangagoy Adventist Elementary School. Patubuakin ninyo, there is no reason na dinimudagan ang tanang kwarto plus aircon. Saan ang kana? Aircon ang tanang. So, first, mo-address ko sa mga Adventist. Mga Adventista, suportahin ninyo pinaagis pagpadala sa inyong mga anak. Mura na yung kinabuhi niya. Kung sa ato mga kagalaan nga nagpadala sa ilang mga estudante, thank you sa inyong pag-patronize sa eskulahan sa Adventist. Kung kaninyo nga wala pa makapadala, I hope next school opening mudagan ta sa atong eskulahan o ang Mangagoy Adventist Elementary School. Mudagan o unya kini makatabang sa kayuhan sa susidad diri sa Bisbing City. May buntag kaninyong tanan. Thank you so much, Pastor, for that very enlightening and very inspiring message. Ladies and gentlemen, allow me to acknowledge the presence of our Youth Director, Pastor Nello Seda,